Genesis chapter 19. Ang pagkalaglag sa Sodoma. Og mingabot ang duruha ka mga manulunda didto sa Sodoma sa pagkahapon na. Og si Lot naglingkod sa ganghaan sa Sodoma. Og sila hingkit-an ni Lot ug mitindog siya sa pagdawat kanila ug muhapa siya sa yuta. 2. Ug miingon siya, busa, mga Ginoo ko, ginapangalyupo ko kaninyo nga mohapit una kamo sa balay sa inyong ulipon ug mupabilin kamo sa tibuok nga gabii ug manghimasa kamo sa inyong mga tiil ug sa pagkabuntag managpamangon kamo ug managpadayon sa inyong lakaw. Ug sila mitubag, dili, kay sa dalan lamang mopahulay kami sa tibuok nga gabii. 3. Apan siya nagpakiluoy pag-ayo kanila ug sila miuban kaniya. Ug mingsulod sa sila sa iyang balay ug sila gikumbirahan niya. Ug nagluto siya og mga tinapay nga walay levadora ug nangaon sila. 4. Ug sa wala pa sila makahigda sa balay ni Lot, gilibutan sa mga tao sa Sodoma ang tibuok nga lungsod sa tingob, mga batan-on ug mga tigulang. 5. Ug nanagtawag sila kang Lot ug miingon kaniya, hain ba ang mga tao nga minganhi kanimo karong gabii? Paggulaa sila nganhi kanamo aron kami makaila kanila. 6. Unya si Lot migula sa pultahan ngadto kanila ug gitakpan niya ang mga pultahan sa likod niya. 7. Og miingon siya, gipakiluoy ko kaninyo mga igsuon ko, nga dili kamo magbuhat sa hilabihang kapagkadautan. 8. Ania karon, ako adunay duruha ka mga anak nga babae, nga wala pa makaila og lalaki, akong pagulaon sila nganha kaninyo, ug buhaton ninyo kanila ang maayo nga inyong gihuna-huna. Niini lamang nga mga tao dili kamo magbuhat og bisan unsa, kay sila mianhi sa landong sa akong atok. 9. Ug sila mingtubag, pumahawa ka diha. Ug miingon pa sila, mianhi kini dinhi sa pagpuyo ingon nga usa ka dumuluong. Ug siya buot magakinahanglan sa pagka maghuhukom. Karon among buhaton kanimo ang labing dautan pakay kanila. Ug gibuhat nila ang dakong pagpugos sa tao, bisan pa kang Lot, ug mingduol sila aron sa pagguba sa pultahan. 10. Unya, gikabot sa mga tao ang ilang kamot o gisulod nila si Lot sa balay uban kanila. O gisirahan nila ang pultahan. 11. O gibutaan nila ang mga tao nga diha sa pultahan sa balay, sukad sa labing jutay hangtod sa labing dagko. Sa pagkabuta kanila, ug nangaluya sila sa pagpangita sa pultahan. 12. Ug miingon ang mga tao kang Lot, aduna ba ikaw dinhi ing kauban? Mga umagad nga lalaki, ug ang imong mga anak nga babaye, ug ang tanan mga imo sa syudad, ipagula mo sila niining dapita. 13.
kay pagalaglago namo kining dapita, kay ang pagsinggit nila midangat gayud sa atubangan ni Jehova. Busa, si Jehova nagpaanhi kanamo sa paglaglag niini. 14. Unya, migula si Lot og nagsulti sa iyang mga umagad nga nagpakaasawa sa iyang mga anak nga babae ug siya maingon kanila, panindog kamo, pahawa kamo niining dapita, kay si Jehova magalaglag niining syudara. Apan alang sa iyang mga umagad, siya maingon sa daw nagatiaw-tiaw kanila. 15. Ug sa pagbanag-banag sa kabuntagon, ang mga manulunda midali ngadto kang Lot ug nag-ingon sila, tumindog ka, kuhaa ang imong asawa ug imong duruha ka mga anak nga babae nga ania dinhi aron dili ka masunog uban sa pagkadautan sa syudad. 16. Apan siya naglangan-langan ug ang mga tao mingkupot sa iyang kamot, ug sa kamot sa iyang asawa, ug sa mga kamot sa iyang duruha ka mga anak nga babaye. Sanglit si Jehova nagmaluluyon kaniya, ug ilang gidala siya, ug ilang gibutang siya sa gawas sa syudad. 17. Ug nahitabo nga sa gipagawas na sila, miingon siya, kumalagyo ka tungod sa imong kinabuhi. Dili ka maglingi-lingi sa imong likod, ni muhunong ka niining tibuok nga kapatagan. Kumalagyo ka paingon sa bukid aron dili ka masunog. 18. Og si Lot miingon kanila, o dili unta mahimo kini mga Ginoo ko. 19. Ania karon ang imong ulipon nakakaplag og grasya sa imong atubangan, o gipadako mo ang imong mahigugmaong kalulot nga gipakita mo kanako sa paghatag kanako og kinabuhi. Apan dili ako makakalagyo ngadto sa bukid, tingali kaha maalaot ako sa kadaot ug mamatay ako. 20. Ania karon kining syudara haduol nga kalagiwan ug kini jutay man. Pagkalagiwa ako didto, dili ba kini jutay? Ug mabuhi ang akong kalag. 21. Og siya mitubag kaniya, tan-awa, gidawat ko usab ang imong gipangayo mahitungod niini, ug dili ko pagalaglagon kining syudara nga imong gihisgutan. 22. Dumali ka, kumalagyo ka didto, kay wala ako ing arang mabuhat hangtod nga moabot ka didto. Tungod ni ana, gihinganlan ang ngalan sa syudad nga Zoar. 23. Ang adlaw misidlak sa ibabaw sa yuta, sa pag-abot ni Lot sa Zoar. 24. Unya gipaulanan ni Jehova sa Sodoma o Gomora ang azofre o kalayo nga gikan kang Jehova didto sa langit. 25. O gilaglag niya ang mga syudad ug kadtong tibuok nga kapatagan, uban ang tanan nga mga pumuluyo ni adtong mga syudara ug kadtong nanagtubo sa yuta. 26. Apan ang asawa ni Lot
nga didto sa ulahi milingi sa likod niya, og nahimo siya nga haligi nga asin. 27. Og mitunga si Abraham sa bukid sa dapit diin siya mitindog sa atubangan ni Jehova. 28. Og milantaw siya sa dapit sa Sodoma ug sa Gomora. Og ngadto sa tibuok nga yuta niadtong kapatagan og nakita niya. Ug ania karon ang aso nagautbo gikan sa yuta. Ingon sa usa ka hudno. Ingon sa aso sa usa ka hudno. 29. Og nahitabo nga sa gilaglag sa Dios ang mga syudad sa kapatagan, nga nahinomdom ang Dios kang Abraham. Og gipagawas si Lot gikan sa taliwala sa pagkalaglag, sa paglaglag niya sa mga syudad nga gipuy-an ni Lot. Apan 30. Apan si Lot mitungas gikan sa Zoar, og mipuyo didto sa bukid, ug ang iyang duha ka mga anak nga babae uban kaniya. Kay nahadlok siya sa pagpuyo sa Zoar, ug mingpuyo siya sa usa ka langob, siya ug ang iyang duha ka mga anak nga babae. 31. Ug ang magulang mingon sa manghod, ang atong amahan tigulang na, ug walay lalaki sa yuta nga moduol kanato, ingon sa nabatasan sa tibuok nga yuta. 32. Umari ka, paimnon ta og vino ang atong amahan, ug motipon kita paghigda kaniya, aron makahawid kita og kaliwatan gikan sa atong amahan. 33. Og ilang gipainom og vino ang ilang amahan niadtong gabiona. Og misulod ang magulang og mikatulog nga ipon sa iyang amahan, apan wala siya manghibalo sa paghigda niya, bisan sa pagbangon niya. 34. Sa adlaw nga misunod miingon ang magulang sa manghod, tan-awa, mikatulog ako kagabi nga ipon sa akong amahan. Paimnon ta usab siya og vino karong gabi, og sumulod ka og mutipon pagkatulog uban kaniya, aron nga makahawid kita og kaliwatan gikan sa atong amahan. 35. Og ilang gipainom og vino usab ang ilang amahan niadtong gabihiuna. Og mibangon ang manghod og mitipon pagkatulog kaniya, apan wala siya makamatngon sa paghigda niya, bisan sa pagbangon niya. 36. Niana nanamkon ang duha ka mga anak nga babae ni Lot gikan sa ilang amahan. 37. Og nanganak ang magulang og usa ka anak nga lalaki, og ginganlan niya ang iyang ngalan si Moab, nga mao ang amahan sa mga Moabitanhon hangtod karong adlaw. 38. Ang manghod nanganak usab og usa ka anak nga lalaki, og ginganlan niya ang iyang ngalan si Ben-ammi, nga mao ang amahan sa mga Amonihanon hangtod karong adlaw.